Uy! Sila na sana. Agi. Sama na mo. Oy, sila oh. Agi. Oy, oy! Oy, kami apa? Oy! Grabe ba si Gisa ba nakasinso ng maayo, dol? Daghan na kwarta, dol. Ha. May Ay, sa may gamay. Hinabang ba, hinabang Sa ba? niya ra sa bisa. Pag-usa dita oy. Ay kanang gipatawag ta mo diri kay nako ta ko'y paduwa ninyo. Tagaan ta mo 1,000. Patay kwarta kita. Duta ko na tagaan. Bisag ko pa nang sugod ang duwa, tagaan minimo. Oo. Ako na. Kabantay mo to. Tanay. Trending nga Plants versus Zombie. Ay, so sa iyo na. Na, Na, sa iyo na, na. Zombies. Aw, sige, sige. Kay na oy. 1,000. Ay, ay. 1,000. Kwarta na yun. 1,000. Humuta oy. Humuta ang Bangko Sentral ng Pilipinas. 1,000 lang dako naman na. Oh, niya gayon. Ay, what agad? Si Sar. Di na dato apilon wa man dire. Aron kita makakwartag maayo ba. Oh my God. Oh, sige sige. Ay, Uh-oh. akalang apilo na to si Sar oy. Oh my God. Apilon nimo nga imo man tong ex kanang ka mo duwag ginana nga na imong ex. Kita. Medyo damo dumo sa atong ex. Dapat ato sa nang panggaon, igugmaon, bahala ka ng pasis pasis ra ba? Ikaw sa di ka madumot sa imong ex, ikaw, kamo dumot sa Biyahe ex. ko imong ex oy. Dapat na. Biyaan na bitaw. Kailan ta mo dumot ba? Ah, iyara pa. Apasa si Sar dito ko. Napapilo na ako. Toki ya. Ex man. Ex. Sana all. Gabasa! What? Sa katakali ha. Isa. Ay, nana Na si Sar. Dali na, dali na. Jess. Dali, uy. Dili oy. Oh, sugod. Ano dai patawag ko nimo, uy? Bay kwartan ba. Mo na, toki mo, toki. Toki. Ano man yun sa ni? Wa mo ko naningil sa utang nimo. Ay, lang pangutana. Basta mo na lang ng toki. Katong utang na ko, wala impas na to, oy. Tag 1K Dugay na kayo to. 10 years ago. Amo ba? Ha? 1K ra man kay amo ah. Tag 1K magpa games. Toki kay ka. Oh, ya. Yahay kay kabay abi ex. Abi ex mo ba? Napaguro na pagtingin ako ba pa. Pinalabi jud ning ex di no. Sa may bata naman eh. Oh, siyempre. Kaya, katong gusto nun ba? Plant versus zombie ba? Wow, kana ra di ay. Daliya sa kwarta. Uy. Ay, sa kong ex. Ay, sa kong ex. Laro kay ni may balik ko ron ni. Mo da hindi mo di mo dumot. Ah. Wala, sige na to, oy. Gina gina. Wait lang, dihala mo. Di ani. A few minutes later. Ya, okay na. Sige na, sige na. Sige. Sige na. Go! No, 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 no. No, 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 no. Ano ako eh, perme oy. Sila na sa do. Sa mali. No, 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 no. Uy, No. sila na sa do. Agi. No. Sama ni mo oy, sila oh. Agi. Oy, oy. Oy, kami apa? Oy. Agi. Oo. Gi, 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 gi. Lagang ka na din siya kasuko na ko di ay. Wal! Odo. Balik, balik. Tagatag ito, okay? Hindi, balik dito. Tagatag ito, okay? Dali, dali, balik dito. Diba, hindi ka dili, ka matay, ano yung masama? Oy. Wala naman sila. Ikaw na, ikaw na. Nga. Di lagi ka masama, dani. Samad mo naman siyang niyabag. Di sa ka mamatay. Huwag tayo lang nanay kasuko na ko. Buntog. Sama ka di makagamove on gyapon sa tong buwag. Wa sa gumusuko nimo. Nga ano yung ako may pero may bataon mo dire. Makalagot ko sa imong naong, god. Makalagot ko sa imong naong. Maglagot ko sa imong naong. Okay. Giron, giron. Eh, hindi na lagi maigo. Ah, ego. Gi, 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 gi. Giron, kip. Tuwap. Gigi, gigi. Gigi, ikaw. Gigi. Ikaw may pag-zombie-zombie na. Buang ka. Ako din. Giron, basta di ka mo, zombie-zombie. Oh my God. Sakit. Gigi, igo juga ni. Uh-oh. Tagtag juga ni. Gigi, dali, dali. Dali, dali, ako yung zombie. Ako yung zombie, ako yung flag. Dali. Dali. Dali pa dong, dali. Are, dali. Gigi, gigi, dagan, dagan, dagan. Alam. Gigi, gigi. Gigi. Joke naman ka. Dali, dali. Ana. Ay, manuot mo layo lang. Layo, gina, layo. Dagan ka, oh, sundang.